Sulti ang ganahan kasi pastor ano. Ninaog sa pastor sa laing kuhan. Ay! May Mailad sa daan nga bunggo ay orange. Yellow magod na oh. Ninaog sa pastor. Mali. Tao. Hello, pastor. Isire, pastor. Okay ra na. Okay ra na. Ay, okay kayo. Ane. Hindi ko wala ko mo. Bahala ka karang wala ko daw. Ani Marco kuan. Kaya ni buat ani. Oh, agil di be. Ato para ni. Sa bubaytas kami nga ani kileto kami nga ani. Kuan ba ambag ba ambag. Sige. Salamat kay Ginoo. Kaya po doon. Sa likod ni ang ikuan? Oh, itumbal. Ano daw? Sige. Namay niyo ba yan eh? Ano payat? Dia ako sa disciple. Ano sa? Gawas. Mga bata. Side ang discipleship. Kana sa natudlo ko diya kanang music. Dede yung gada. Oh, hindi ko malagamit. Oh. Ini rendang. Lagi. Kailangan. Oh. Kailangan tadi. Two thousand years later. Ta-da!